chapter 4, beginning in verse 7. Okay, akong basahon diri sa 1 John. Pwede nyo ni i-review sa inyong Bible diha, sa inyong cellphone. Beginning in verse 7, mga igsoon, maghigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Asa gikan ang gugma? Sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isikatawo, anak sa Dios, o nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isikatawo, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhi walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang naghigugma sa Dios, kundili siya maoy unang naghigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Wow. Dalaygon ang Dios sa iyang mensahe alang kanato na importante ni nga at least ma-reminded ta about love kay ang gugma matud pa sa itong gibasa, ang gugma mao man ang Dios. So ang indicator nga naatay tinuod nga gugma matud sa atong gibasa, nahigugma usab kita sa atong isig katawo. Kay kung wala kita nahigugma sa atong isig katawo, nagpaila ka na nga wala tay gugma sa Dios. So ganay nag-ingon ang Bible nga the greatest commandments is love God as you love yourself and love your neighbor as you love yourself. Now unsaon man nato pagpakita gyud sa atong gugma sa Dios ingon man sa atong isig katawo. Now ang gugma hinumduman nato nga dili lang ni mingon ta nga emotion or something like feelings. But actually ang gugma usa ni ka gitawag og kining wisdom diha sa Dios kay ang paghigugma dili lamang sa atong gisulti o pagbati. Kinahanglan ni siya og gitawag application because wisdom is application of what you have learned. So if you learn from God, if you learn from the word, you have to put it into practice sa paagi nga diin makita ang tinuod nga ebidensya, essence sa gitawag og love. Now, parang saba man, nag-iko. Sumala diri sa itong nasabtan nga ang gugma mauman si Kristo. Pinagi siyang bugtong anak nga gipadayag. Now, ang pangutana unsa dinhi nga klase nga gugma ang gusto natong masabtan? Now kini nga gugma nga dapat natong masabtan mao tong gi-demonstrate ni Jesus dito sa cross sa Calvary. Now mao toy gugma. Now ang gugma si Kristo mismo kay siya ang gitawag og the evidence of God's love. Si Jesus ang gitawag og perfect words of love. Si Jesus ang nahimong pulong sa gugma. So ang pulong nga gugma gidemonstrate mo tong si Kristo naghalad siyang kaugalingon ingon nga ransom sa sala sa tao. Kay ang gugma naghatag og assurance, naghatag og kaluwasan, naghatag og kinabuhing walay katapusan. Muna nga ang gugma is unconditional. Mao din tinuod nga gugma. Na ang gugma willing kang musakripisyo. Ang gugma willing kang muhatag sa imong kinabuhi diya sa Dios. Now actually, ang gugma dunay tulo ka types of love. Dining gitawag sa Greek word of eros or phileus and agape. Now munang word nga agape is the love of God which is unconditional love. Gugma na nga wala kay gipili. There is no partiality, there is no favoritism. So kung tinuod itang nahigugma, kita nga tao, wala tay gipili nga tao. Unsa na siya klase nga tao, unsa na siya klase nga rasa sa tao, ang atong gugma walay gipili kay mo nay tinuod nga gugma sa Dios. Now dunay duha ka klase nga gugma nga
atong masabtan kining gitawag gugma sa tao o gugma sa Dios. Now tagaan ta ka og comparison sa gugma sa tao. Now ang gugma sa tao walay gahom. Nganuman, ang tao pwede man siyang moingon nga gigugma ta karon unya taod-taod wa na. No, dagang kayong mga nagminyo nga nanumpa pa sa ilang kasal for better or for worse, but at the end of the day, sa diyang naay mga pagsulay, naay mga tentasyon, mingon na dayog rason nga magbulag na ta kay wala na ko gugma nimo, wala na ko ganay nimo. Mao nay gugma sa tao. So in other words, ang gugma sa tao dili kasaligan. Ang gugma sa tao tawhanon. Ang gugma sa tao kining dili nato gyud nato mas matagaan og dakong kumpiyansa. Uy. Nawala man. Hello. So, mao na ang gugma sa tao. Ang gugma sa tao walay assurance. Pero kaning maghisgot tao gugma sa Dios mao ning nindot. Ang gugma sa Dios bisan kita nakasala, ang Dios nagpadayon siya, nahigugma siya sa gihapon kanato. Bisan kita nakasala, ang Dios andam sa kanunay mo pasaylo nato. Bisan kita maoy nakasala, ang Dios andam siyang kanunay mohatag og chance nato paglaom mo pasaylo mo usab sa atong kinabuhi. Mo nay gugma sa Dios. Now, sa akong giingon nga ang gugma sa Dios gi-demonstrate niya pinagi siyang bugtong anak. Sumalas itong gibasa dire. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak. Now, mao din ay tinuod nga gugma. Nga ang tinuod nga gugma andam kang magpakamatay. Wow. So, sama sa nagminyo, that is lifetime commitment. Nanumpa ka dili lang sa pastor o sa pare, nanumpa ka anak sa Dios nga for better or for worse till death do us part. Now, unsaon nimo na pag-prove na kung tawhanon na nga gugma, pag abot sa unahan nakakita na pug kaglain, moingon na pug ka nga igno na ba ka nimo imong asawa nga magbulag na lang ta kay wa na ko ganahin nimo. Mo na tawhanong pagbati, carnality. Pero kung gugma sa Dios atong mabatunan, no, mao na siya nga kita andam dayta nga mo lahutay, mupadayon, for better or for worse, till death do us part. So, unsaon man nato nga naataan na nga kondisyon sa pagbati. So, ang gikinahanglan day sa tao si Kristo. Kay si Kristo man ang gugma sa Dios. Kay kung wala si Kristo sa itong kinabuhi, dili ta kapasalig sa paghigugma. Kay pwede ra kang mingon nga ay ulit na ka, wa na ko ganay nimo, wa na ko'y gana. So mo na tawhanon nga kondisyon siyang pagbati. However, if we have Christ in our lives, because Christ is the perfect image of God's love, Christ is the perfect demonstration of God's love, that even Christ himself, he gave his life, he died for us, and that is the perfect demonstration of God's love. So therefore, muna yun sa Bible, as many who receive him, they shall be given the right to be a child of God. Now, sa samang paagi, mahimot ang anak sa Dios, sama kang Kristo, kung si Kristo atong giangkon sa atong kinabuhi, nga siyang atong manluluwas. Kaya ang tinuod nga gugma, muluwas man kanato, gikan sa maot nga kahimtang sa kinabuhi. Gikan sa kasing-kasing matig-a. Gikan sa kasing-kasing walay paghigugma sa uban, walay pagpasaylo, kasing-kasing nga madinumtanon, kasing-kasing labihan ka madinumtanon o walay pagbati makaigsunan. So busa nga ang gikinahanglan sa tao si Kristo nga atong mabatunan sa atong kinabuhi aron nga kita makakat-on ta sa tinuod nga gugma sa Dios. Kung walay gugma sa Dios atong kinabuhi, dili ta kapasalig makaigsunan tungod kay ang pagbati sa tao, tawhanon nga pagbati, walay assurance, walay kasiguraduhan. Now, dirita sa 1 Corinthians 13 verse 4, unsa dining gugma? Matod pa dire nga ang gugma mapailubon. Na mao na si Kristo. Mo na nga angay natong mabatunan si Kristo aron natay pagpailob. Kay kung wa si Kristo di ta kapailob. Na unsa daw ang gugma?
ang gugma mapailubon og maluluyon. Og matud pa dire, dili kani masinahon og tigpanghambog. Unsa dining gugma? Dili masinahon og dili hambugiro. Kay ang gugma lagi mao na si Kristo. God is love. Now, muna nga gikinahanglan nato ni masabtan aron nga ato ning ma-apply unsa dining tinuod nga gugma. Usbod ako nga ang gugma mapailubon, maluluyon, dili masinahon og dili tinghambog. Ang gugma dili mapahitason. Unsa pa gyud? Ang gugma dili mapahitason og dili pod bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingon kagustuhan. Ang gugma dili masukanon og dili madinungtanon. Wow. Mao din ni tinuod nga gugma. Now karon kay Valentine's naman hapit, muna ato ning gisgutan at least nga ma-refresh ta, nga ma-remind pud ta kay kining atong kinabuhi nanginahanglan gyud ni gugma sa Dios. Kay kung duha tay gugma sa Dios, dili gyud ta mahimong usa ka channel or mahimong example, living example. So salamat as Ginoo nga ato ning i-desire. I-desire nato nga Lord, tagai ko sa imong gugma. Dili akong kaugalingong pagbati, no? So katong gitawag og agape love. Mao nay atong gitinguha. Ang agape love meaning unconditional na nga gugma, mo sakripisyo na nga gugma, ug mao ni usab atong gibasa karon. Kanang eros love mo na gitawag og physical or sexual kind of feelings, a kind of love nga ilang gingon, pero more on sexual or more on flesh nga pagbati, or kanang philos, kanang gitawag pagbati, paghigugma sa tong pamilya, friends, or mga higala. But kining gitawag agape love, mao ni ang gugma gikan sa Dios nga dili hambugiro, dili mapaytason, dili madinungtanon, apan mahigugmaon, maluluyon, manghinatagon og matinabangon. Mao din nga klase nga gugma nga angay natong mabatunan. Now, ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Wow. Mao din ang gugma. Ang gugma malipay gyud sa insay sakto. Ang gugma malipay sa kamatuoran. Ang gugma dili sa malipay sa mga dautan. So meaning tungod kay naa si Kristo nga atong nabatunan, kay siya man ang tinuod nga gugma, diya nimo makita sa imong kaugalingon nga naa na kay gitawag fear of the Lord. Naa na kay guiltiness, no? Ma-discern nimo nga oy di man ni maayo. Ma-discern nimo nga sala man ni. Mao nay indicator na Christ Jesus is living in us and He teaches us the way to live according to His will. And that is because of His Spirit who lives in us. Siya magtudlo nato. Muna nga ang Galatia chapter 5, ang fruits of the Holy Spirit, love, joy, kindness, goodness, meekness, gentleness, and self-control, mauna na mo prevail nato. And that is the ultimate indicator that Christ Jesus is living in us through His Spirit. Kaya mugawas ang bunga, mugawas ang fruits ni Christ o sa Holy Spirit. Ang fruits mo tong gugma, kaluoy o pagkamaayo. So unsa daw ang gugma dili malipay sa dautan kun dili sa kamatuoran. Ang gugma mo pailob, mutuo, mulaom og mulahutay gayon. Wow. Mao din ay gugma, mulahutay. No, bahala kung say nahitabo karon or ikaw ba karon na imong pamilya na mga pagsulay pero mulahutay ka. Nanuman, ang imong i-protect ang imong pamilya. I-protect nimo imong trabaho, i-protect nimo imong mga anak, imong sakop sa imong pamilya because you love your family, because you love your works, because you love your position, and of course you love God. So mulahutay ka accordingly, unsay sakto, unsay kamatuoran, o unsay mas maayo. So mga ma'am, mga sir, akong pagdasig nga hinumduman nato kanunay nga naay tinuod na higugma nato, siya ang unang higugma nato, mao ang Dios, o igo na lang pud tang mi-respond sa Ginoo. Murabag ang Dios may unang nangulitaw nato nga gihigugmatan niya.
igo lang pud kitang mibalos nga nahigugma ta sa Dios. Sa samang paagi nga si Kristo nagsakripisyo tungod siyang gugma kanato, kay dili siya buot nga malaglag ta, gibayran niya og bili ang atong sala. Pinagi siyang labod, siyang kamatayon, gilubong siya og nabanhaw. Humana iyang misyon. Kita wala pa nahuman atong misyon. Now, kumusta ba itong kinabuhi? Samtang buhi pa ta, nagpadayon ta sa atong misyon. Ang atong misyon, ang ultimate na to nga misyon karon, paghigugma rin sa Dios o paghigugma sa atong isig katao. So lahutay ta, padayon ta nga naay gugma kay pinaagi ni ana malipay ang Dios ug ang Dios malipay pud siyang mo-promote nato. Ang Dios malipay pud siyang mo panalangin nato. Tungod kay kalipay sa Dios ang pagpanalangin kanato, tungod kay giisip ta niya nga iyang mga anak ug iyang mga katawhan. So karong panahon na at least nga ma-remind ta sa kalibutan nag-commemorate man this month about love. So isip nga reminders alang kanato nga ang tinuod nga gugma mao gyud ang Dios. God is love. Unsa natong gugma? Ang gugma maluluyon, malahutayon, ang gugma nagdumot sa daotan, ug ang gugma nahigugma gayud sa kamatuoran. So kanang John 3:16 mo na og basahon nimo na nga verse, naa diya ang word nga Valentines. Ako nang nakita ang word nga Valentines naa sa John 3:16. So ang perfect day nga love dili tong gugman nga gi-execute ni Martin Luther. Ang gugma nga perfect katong gi-demonstrate ni Jesus dito sa cross sa Calvary. Mao toy perfect nga love kay ang gugma anda mo sakripisyo gani even to the point of death. So kung ikaw karon naminyo na ba ka, humana ka gikasal, nanumpa ka dito sa pare o sa pastor nga hantod sa kamatayon ray mag-ulang kanato. So kana nga commitment nimo na sa ngalan sa Ginoo. So prove it, atong i-prove by His grace na ayang wisdom mutabang nato aron makapadayon ta, makalahutay ta kay kining tanan muhatag tag accountability. Natay gitawag accountability human aniya kinabuhi. Giunsa nato paghigugma ang Dios, atong pamilya, atong trabaho, atong mga isig katao, atong pamilya, even gali atong kaaway. Ingon ang Bible, love your enemy. Medyo ka lisuda na pastor, oy, apil ang kaaway higugmaon man. Na wala tay choice. In the first place, kita ang unang kaaway sa Dios kay kita may nakasala. Pero si Jesus gihigugmatan niya, gipasaylotan niya. So sa diha ding pasayloon ta ug ka magkat-on po tag pagpasaylo sa mga nakasala nato, kita ang mahimong peacemaker o kita ang mo-initiate sa reconciliation, kita ang mo-initiate sa gitawag restoration. Kita ang nahimong channel, kita ang wisdom sa Ginoo nga diri magsugod nato ang pag-aplikar sa gugma nga iya sa Dios.